ihol mo nila dayon gud ang kuan kanang nadayoy inana nga putol nga tiil kay sila mo palubong niya kuha kanang pangayuan din mi og kanang 2,500 nyo ang gani mi kwarta sa 100 na lang niya asa mi kwarta mo to nga nakaaga jud kog ari diri kay ingon man sila karon pagay ko kasuway ngon ani sir ito nga sa kanang walang wala gyud mi ba ninda lang gud mig isda niya karon wala na gyud mi kakuan sir sila ninda lang mig isda siya sa anong pangay ko ngitag kwarta na ano mi hospital samot na nga niputla na si tiil di na may kapangitag kwarta na pag inuwi ko nga matabangan ni sa mong problema kaya mong anak nito bisig pangita na nyo may kapadala kayo may kwarta namot lang ko nga matabangan ni sir pila man tayo kinanglan ragid mo bisa na nang gani o kanang gamay nga expenses kanang makapalubong po anang tiil sa kumparis kay gapon pagod na niya sige sila kuan kay basta mabaho daw kay wala medicine lagi butang